Hi mga kokay, so for today's video no nakaagi na po ta diri sa ukay-ukayan og nakita na ko ning usa ka item pants abi na ko Disney abi na ko si Daffy Duck dili di ay Fox man din siya oy pero nice ka siya size 27. Then abi pud na ako kaning isa kay Uniqlo kay same sila og logo sa Uniqlo pero dili man siya Uniqlo or China siya. Nice kaya mga baligya dili kag 35 lang pantalon, jacket, pantalon sa babae, dress tag 35 lang all items. Ang ilalang na i-price jud kay ang kanang bags og ang ilang bed sheet. O yan ha, naglag-lag lang ko basi na napi mag-chat sa kuha diri ha, wala ko'y kwarta, ginlag lang na ko na siya og pa ko nakapalit. Wa ko'y pangpalit. So basi mag-chat na pud mo sa kuha. Ha, yo. Char lang. Tapos nakita na ko ning yellow o nga Paul Frank size medium branded biya na siya.